Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na pud ta mga higala ni atong tulumanon sa kahanginan. Si on air, Cathy Kisses on air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tanong adlaw? Huwebes. Huwebes. Tibo kalibutan. Huwebes. Adlaw lang sa tanan. Huwebes. Ning bayad sa akong utang. Ngano kay di na pa utangon. Nadano may mundo na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga nakitang tanan sa kapiskay panglawas ni ining kamuntuhon. Aboy na mga higala ato day nga timbayaon og may mundo usab labaw sa tanan no ngatong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez ang atong station manager si Father Ram ug ang tanan gyud nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao. Labi na gayod ang mga kauban akong mga pari nga miyembro sa Diocese of Dumaguete. Of course ang akong mga classmate no dili ka na malimtan. Father Obing Masyon, si Father Dami Hiramis ug si Father Tunton Arnaiz no. Tunton Arnaiz. Ina na ma-pronounce dili man na Tunton Bisaya ra sa gayo Tunton no. Si Father Tunton Arnaiz. Ayaw pronounce Father Tonton. So mura mag tunto yun ano Tunton ni Father Tunton Arnaiz. Abino na karon sa ma-assign sa kuan sa kining unsa man ning lugar na sa ni Father Tunton kuan kanang Batinggil no nindot ta kay Batinggil mahigala no nindot ta kay duha man sila rong pare din na naakataran gyud ang mga tao no si Father Dodong Ruiz ug si Padre Tunton Arnaiz. No, may mundo na kanatong tanan mga higala na hinaot ko nakapaniud to na mo sa may inyong sudan ang akong sudan diri kuan naglata mi o rangon linataan nga tiis baboy dong gisag butangan po na kuan kanang gitawag og pichay hilig makay ko ngilana mga higala kana bang ganahan kay ko og kanang karne ba nga butangan o kuan kanang kana ba butangan og mga utan ingon na no gani na ako recipe nga ganahan kay ko kanang kanang talong ba unya sa gulan og humba gud kan luto na daan o imuhang isubak sa humba ganahan kay ko ganahan jud ko kayo no usa gina sa akong paborito nga recipe no kanang humba nga luto na daan dili ka ng baboy nga natural ra gyud dili ka da kanang humba labi nagkatong lami nga pagkahumba katong humo kay nga humba nga lami gyud pagkahumba ba nya mo imong isubak sa kining kuan ba kining talong apakalami na mo gunay hilig kay ko ana kanang mga munggos no nga imuhang subakan o bulad nga katubang dagkong bulad nga gikan sa kuan Palawan o patera lami ana no bisag katurang na bulad nga gagmay gani bang kini og sa amo pa na tulakhang no ina ingon ana ra ka simple mga higala ang ako ang mga menu kana bang ako ang mga paboritong kanono na ako mga higala no favorite food na ako na darano padayon ta mga higala maigsoon kumusta naman mo nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kabiskay Panglawas ni ining kamuntuhon happy liwas di ay sa akong mga atong mga igsoon nga mga baisanon usa man naapay sobra din ha padaday mo dire naapay paksiw pastilan lami ang paksiw mga higala pista ba paksiw na aga no ganado kay ta mga higala winulo na ko istorya nyo gamay mga higala no may istorya tamang gyud ni sa Lourdes dito ko bais kay adto ko bain ko Dumaguete kay nagpa-duplicate ko sa akong mga yabi sa akong motor sa akong multicab no akong gipa-duplicate dapit sa may Aldea no? Dapit naman na ikuan din ha kanang atbang man siguro nas veterans bank man siguro na din ha kana bang na kanang na basta kay atbang diha nanya naaman na ikuan naaman na
duplikitanan din na dapit sa tapad sa aldiya. So ang nahitabo, nag-istorya mi na samtang naghulat ba, samtang naghulat mi o kuan kanang naghulat ko kay kuan gibain pa malagi tong ako ang mga kuan gipaduplikitan ba. Doon ako nakatapad kay naghulat pud siya, napud siya gipahimuan nya. Tanto na mga istorya murag nilakbit pud siya pangutanan ako. Niingon siya nako, siya asa pud ay kagatrabaho sir. Sus kanito karman hinoon akong kabuang higala. Niingon man hinoon kung ay kuan ko ma'am kanang kontraktor. Nalingi na itong nalingi na yung mga tao na kung ay gatulog talikod naman unta to gaato bang sinadalan pag ingon jud akong kontraktor ko ma'am ano. Sus niingon lingi na yung sila hindi siya nako siya asa na ka nga kontraktor sir siya nagina nako sa kuan ma'am DPWH. Nisabot yun sila panglingi nako na yung nadugay na yun so usa pa inyong mga projects sir kuan ma'am mga flood control projects. Alang lingi gid taon sila nako ang higala no. So ingon di ana no kana bitaw do na gyud panahon bitaw higala nga do na gyud mga hot issues ba no nga mura og kanang ma-identified ta ba no, pero pag tanto namong istorya ni angkon ko no bitaw ma'am so kay mura man jud mura pag dahi mong kuan ba nga kontraktor dai kuno ko ya flood control daw bitaw ma'am kumidyara na ma'am na kumidyara ko ma'am pari igyug ko sa Katolikong simbahan. Gali ang akong pangalan si Father Edwin Akag. Unya na ako ma-assign ron sa Yungon. Siya, ay ikaw gyud padre. Hapit ko niya Lucia sa ako ang gilid. Hapit ko niya ana ba. Kiningon siya ikaw gyud padre. Pero nahimong kalawanan kay ni issue mo gunaron. No, sila si Hernandez, sila si daghan sila ang pinakasikat gyud ron kini si kuan kining mga Diskaya pero narari bag-ong higala nga medyo kuan po jud siya kanang nahimo po jud siyang hot food si Hernandez katong assistant DPWH kuan assistant head sa DPWH sa Bulacan si Engineer Bryce Hernandez. Muna nga sa ato pa kini mong ma-identified pud bitaw ta ba. Mura og makakonek dayon ng mga tao. So muna nga sa ato yung pagkakinabuhi mura mas maayo nga ma-identified naman lamang ta. Ma-identified po lamang dagita ni Kristo. Ayan no. Mura ma-identified po ta sa atong Ginoong Jesucristo nga makaingon po ng mga tao nga ay Kristiyanos de kasi yun na ba nga mga style ay kana lang kontraktor or miingon karong kontraktor do na gani mga komedya nga do na kuno akong amiga po ba this ayungon ingon sa magpa-wanted kuno siya wanted husband preferably contractor. Wanted husband preferably contractor no must be a member of kanabitang sana padap so ingon na diana no nahimong komedya no higala pero ang pinakasentro gyud diana nga murag ingon ana gyud nga ma-identified ta sa bisan unsa nga mga butang kunang ma-identified naman lamang ta adto dugay ta ma-identified kang Kristo ingon ni ana no. Abi na wala ta mga higala na pilargo istorya mga higala pero at least konektado man gud konektado ba sa mga panghitabo karon. Abi na areta mahigala sa CBCP News, Balitang Simbahan ini kamudtuhon. Mga kaobispuhan seek independent proof on flood control mess. Sa ato pa murag ni komentaryo og jutay ang mga kaobispuhan mga higala sa nagpadayon karon nga investigasyon kay murag ang nag-imbestigar na utro man po di ay marag ingon ni ana pero ba hitabo nila ni Senator kini Jinggoy Estrada o ni Senator Joel Villanueva nga nagulo investigar sila unya mismo po dahil sila na apoy mga na muraog na implicated po so muna nga ang mga kaobispuhan nato naingon sila nga mas mayo dagay dili ingon niya ng mga klasista o may investigasyon doon si kuan karon si
bungbong karon murag naa na siya. Naa na siya kanang grupo nga dili taga gobyerno. Dili taga gobyerno muna kay sigun pud siguro na sa panawagan sa mga kaobispuhan. Balita mga higala gikan sa gawa sa nasod, mga Agustinian so mga Agustino aduna na kanoy bag-ong natudlo nga prior general, no? Siya mao si Padre Joseph Lawrence Farrell, no? OSG. Siya ang nahimong ika-98 nga prior general sa 70 katuig nga history sa kini mga Agustinos, mga Agustinians ba. Noon niya natao kini siya niadtong July 11, 1913 sa Drexel Hill, Pennsylvania. Mao kadtong higala mga balitang simbahan ni ining kabuntuhon ug ari na tamang higala sa ato nga Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si Saint Jean Gabriel Perboyre, no? Perboyre, Perboyre, no? Friends kini siya, no? Usa ka French saint ni siya, no? Natawo ni antong 1802, usa kini sa ka Vincentian priest. Noon niya matud pa na-assign siya sa Assyria o kining og Central China, no? Mo ni ang iyahang mga assignments, no? Sa Assyria o Central China o na joined initiative to matud pa was also arrested, no? He was tortured and interrogated. Dito na siya sa China mahigala o niya dito panahon sa kuan kana bitawng kagubot na katong persecution na sa mga Catholic sa China. Usain taon kini siya sa nahilakip in taon kini si Saint Jean Gabriel Perboyre. Nagi-tortured kini siya o niya interrogated and then gipatay gyud in taon, no? And matud pa died na he was canonized by Pope John Paul II. No? So bago-bago pa dahil ni si Kwan Saint Jean Gabriel Perboyre na taon na itong 1802 unya sa Vincentian priest unya na-assign sa Assyria o Central China. Dito sa China medyo na kuan siya dito kanang bitang medyo na kuan siya na timingan pod, no? Nga doon na matud palagi kanang gitawag og persecution sa Christianity dito sa China kay nakuan man lagi kanang nahimo bang mga komunista ba. So muna nga interrogated sila, gidakop, gimartir ug namatay gyud, no? Na-canonized siya ni Pope John Paul II. So manano si Saint Jean Gabriel Perboyre, French ni siya, French. Okay, no, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhat tono ni ining kamuntuhon. So kinsa may mga gustong magkontraktor niya. Walay budget. Walay bag-ong budget mga higala si BBM, no, Bongbong Marcos niingon nga wala unay budget mintas tanto, no? Ang katulang unang nahibilin nga budget mo ipahurot unya wala usay 2 weeks nga wala usay trabaho. Wala usay patrabaho ang DPWH kay ngano murag baling gubuta mo gid nila mga higala balit yung gubuta nila tungod lagi aning ginagmay pong kurok kadi kay corruption juga ayo kay perti mang dakua kayo sa nangawala nga kwarta bilyon man so na no nga murag didto dangaon bitaw may didto sa kuan ba kining usa sa mga restaurant sa Dumaguete dapat bye-bye di ba siya dapit sa may bye-bye dapit na may mga bulubaratuhon pong mga kuan din ha mga kinibang mga kalanaan, no? Ingon ni ana niya naaman po'y TV sila, nakita po din taon katubang meeting kada batang investigation ba, no? Niingon din tong tindera in taon nga kini bang atong mga politiko sir, no, makapahiubos yun siya kaayo sa kita diri mo nas ginhawa nato og panginabuhi nato nas ginhawa nato kamang-kamang kadlawon pangdako
nangita na tag panginabuhian unya sila easy money lang, no, unya kwarta pag yun sa mga tao ng ilahang ipangkuha ngani ana, no. So murag kuang siya kaya ang iyahang gisulti is makapahiubos, wala siya nasuko, nahiubos lang yun siya, no, matud pa niya, no. Sa kini ba sila siya, no, makapahiubos, no, nadiban ka nakitang mga katawhan muna sa ginhawa ang tao niya. Ako dili man ko muna sa ginhawa kay gibuhi ra man ko sa mga tao, wala mong ko ingon nga nagkuan jud kog nagpakusog jud kong trabaho, no. Kana bang trabaho nga bugat ang akong trabaho gaan-gaan ra man gyud mo nang mubati ra gyud pung ko. Okay, trabahante ba po ko sa una naka trabaho ko ursum ko, nakatilaw ko og unsa ng 11-7, nakatilaw ko og unsa si 3-11, 7-3. Unya sa bata-bata pa po ko nakatilaw po kung unsa ng pamunlay kay si anhing papa, no, na may gamayng baol-baol po din taon sa Bantolina o Manhuyod, paapilon mo po din taon may bunlay na siya dito na may gamayng tubo gamay ko kay mga pinakatrak na god, pero masabado paapilon mo po may bunlay dito mo na nga kuan kay nako maka sympathize ko sa ato mga katawhan karon na nahiubos, no, perting hiubusa sa mga politiko gilang nahiubsan, no, kay ang pinakapunot dulo gid ani politiko man gyud matud pa sa pipila kay sila baya mao nag-una-una nga i-approve na ang ilahang labi na gyud nga kay kontrata malagi, no. Sige kanang kining projika ikaw mo'y among tagaan pero pila man po'y amo sigon sa istorya ni Hernandez 30% ko, no. Nakadakuha, no, sa ato pa kung 1,300,000 ang ila unya kay tag kuan man tag 90 million man sa ato pa 300,000 times 90 may kadak kung di maalas, no. 300,000 times 90 pila man na ubay na ang kota ubay na siya, no. Limang kag sa 1 million ang 30% ana 300 baya unya kay 90 million man di 90 million 90 times 300, no, unya pila man ang 9 times 7 kuan man na 27 ba 9 times 3 27 man na sa ato pa naapos mga kuan pod mga pila pod ka billion pod ang million pod ang imo. So ingon ni ana, no, so matud pa sa kuan makapahiubos, no, makapahiubos wala gyud gani ingon nga nasuko siya, nahiubos lang gyud siya ana, no. So wala higala, no, so wala mga kaobispuhan ro nato nanawagan matud pa nila dili mahimo nga sila ra pod may mag-ulo imbestigar, no, niingon siya, no. Abi na padayon ta mahigala, no, ari na ta sa ato ang katikise medyo nadugay manong kumahigala naglami manoon ang atong istorya kabahin sa corruption. Abi no ang atong pinaka-topic karon is why do Catholics pray in front of images? Ayan, no, ngano man ang mga Katoliko nga magampo magatubang magyud og estatwa. Ayan, no. Catholics use statues as tool of focusing prayer, not as objects of worship. No, ato na balutanan ha, mga Katoliko ha, basig na nasalaag na po mo din na. Catholics use statues as a tool of focusing prayer, not as objects of worship. No, sa ato pa kita, kung mag-ampo ta atubangan sa mga imahe, no, kuan lamang kana o kana bitang pang-focus lang na visual aid ang mga imahe, no. Muna nga dili na siya gamiton isip kuan kanang tool of worship, kuan na siya tool of focusing, no, tool of focusing sa to pa kahimanan aron makafocus ta, klaro, aron makafocus ta ba unya matud palagi veneration ko na siya. Catholics respect statues not for the materials themselves but for what they represent. No, sa ato pa ato yung tahoron ang atong mga estatwa bisan tuod kun tool for
prayer, for focusing prayer na siya. Nga naman, tungod kay dili man lama kay ang actually ang rason ginato niya nganong atong gitahod ang mga estatwa tungod kay gitahod man nato ang girepresentahan sa maong estatwa. Naklaro ba? Nga sa ato pa kung atong gitahod si Mama Mary, ato yung tahoron pod ang mismong iyang estatwa. Muna sa Catholicism ha. Catholics respect statues not for the materials themselves but for what they represent, focusing their minds and hearts to God, Jesus, Mary, or the saints through veneration, not worship. No, sa ato pa veneration lang, no? Ato pa kung nagampo ta atubangan sa usa ka santo, ato nga kanang gihimo ang atong gihimo ang maong estatwa nga kahimanan aron makapokus ta sa atong prayer. Unya, atong gitahod ang mga estatwa tungod kay ato mang gitahod ang girepresentahan ni ana. No, klaro nang diha bitaw nagdebate man to si Kuan. Nagdebate si Father Gitgano ba si Father Darwin o katong naay mura og pastor sa laing relihiyon. Sus, ginaluoy ko sa santo sa imahe ni San Vicente. Giwarawara may gani yung taon kaya wala niya pasipade. Ka na bang gibuak ba ana nagiwarawara ko pastilan. Murag ako'y gisakitan nga tanaw. Kaya nga naman, imahe ko na yung taon ni San Vicente. Nga anto man yung taon giila isip santo si San Vicente. Sa to pa, ang iyahang imahe, angay po natong tahoron. Pareho sa guna sa picture sa ato ang ginikanan nga ato yung mahalon, ato yung ibutang sa atong sa kining ato ang prominent place sa atong sala. No, kiparagon nila kini bang mga laing relihiyon, wa mong gud kay nila masabti ang ato ang mga kanang mali ang ato abang gihimo nga pag-ampo atubangan sa mga santo, mga estatwa ba. Bisan daghan pong Katoliko nga wa pong kasabot nga ni ana nga ang ampo nato atubangan sa mga estatwa ato lang nga gigamit ang estatwa aron ma-focus ang atong pag-ampo ngadto sa atong giampuan. Klaro, unya atong tahuron ang estatwa tungod kay nagdala man kana siya sa kanang nagrepresenta man na siya sa atong gitahod, sa atong gitahod nga santo pananglitan ang atong Ginoong krusipiho. Tahod man nato si Kristo, so ato pong tahuron ang iyahang estatwa. Sama gud sa kanang usa ka bana nga iyahag gyud nga gipalangga ang picture sa iyahang asawa. Naagyod sa idahang kuan, naagyod sa iyahang pitaka, no? Unya dayong katulog, labi na kung layo ang bana, tuasan layo nagtrabaho, hagkan ginaniya. No, sa mga asawa po ana di po na di po siguro na masuko ang iyang asawa na nga naay picture sa iyahang bana sa pitak naa siya iyahang picture nga naa sa pitaka sa iyang bana unya nga gihagkan. No, dili jud ka og ikaw may asawa di dago ikaw mga bubuho ka na. No, klaro ba? Unya kining masuko siguro ka kung ang picture nga naa sa pitaka sa imong bana mao ang picture sa silingan. Murag siguro, murag dunay gamay tulubagon ang imuhang kuana, murag sa English pa na needs an explanation. Kung ano man nga ang picture manuo silingan na naa sa imong pitaka. Klaro ba? No, unya, adi na to atong hunahunahon nga veneration lang na dili worship. So ato siguro nga kuan ba? Kanang i-differentiate ang worship. Ang worship is a divine act of adoration and submission due only to God. Kanang worship para ra ginas Ginoo. Wa na lain ana. Bisap mga santos, mga imahe, dili gina worship. Ang atong kuang kining mga veneration, kining profound respect, reverence, and honor given to a created being such as saints, holy image, or kining virtues. Sa ito pa, dili gani Ginoo, dili gani siya worship, veneration, dili gani Dios ang imong giampuan.
dili gina siya worship. Na mga kuan ha, mga Katoliko. Ana no unya mangutana sila mga laing relihiyon naa ba sa Biblia? Of course naa. No? Sa Exodus 25:18 to 20, ang Ark of the Covenant, arka sa kasabutan, dunag yun na'y imahe sa kerubin. Tanawan ninyo sa arka sa kasabutan, Exodus 25:18 to 20. Unya kining muna siya. So muna siya no nga kung maghiskot naman lamang kita og kanang sa ngalan ana imahe nga naa sa Biblia gipahimo gyud mismo ang Ginoo gyud mo'y nagsugo kang Moses. Basahan ninyo ng Exodus 25 verses 18 to 20. Naa gid na nga mismo ang Ginoo mao'y nagsugo kang Moses nga maghimo og arka sa kasabutan ug butangi og estatwa sa mga kerubin. Ana no? Pero dili lagi na siya i-worship kung dili ato lang tahuron, respect ba? Kana na bang gitawag veneration. Sa to pa ha, mga Katoliko ha, ay mo kasalaag ha, kay basig magtuo po mo nga kanang atong giludhan din ha, nga santo, Diyos po na siya. No? Mura po atong ipakadiyos. Ayaw, tool for focusing our prayer. Unya atong gitahod, tungod kay gitahod man nato ang gihimuan sa maong estatwa. Okay, klaro? Mga laing relihiyon ha, ako dili mo kukontra ninyo kay ano man kontrahanay maguta nga pareho sa bantang mutuo Ginoo, pero mas maayo nga mutubag-tubag puta kay kusog ra ba kay mong manani, no? Muna kusog kay manani muna nga mas maayo nga dili lang kita pod mag-away. Ano ito mag-away na ha? Klaro? O sa ngalan sa itong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, Station Manager si Father Ramaata, ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ug kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.